Duha ka pintor natagak sa building nga ilang gipintalan. Usa ang patay samtang usa ang angol. Usa ka lalaki itabangan sa mga bumbero ug pagkanaog dihang bisa ka kini sa mga building ug punuan sa kahoy. Bana nga nag-away diyang asawa ni hostage sa iyang mga ugangan. Truck di karga sa LPG nalimbuan human mabangga og laing sakyanan. Lalaki nga migukod sa bola nga nahulog sa dagat nanumos. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanatibukang pwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Martes pitsa doon sa buwan sa Disyembre tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Mga kapatid, gipaibaw sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo na ipospone una ang pagpahigayon sa provincial meet nga sugdan karong Biyernes sa lungsod sa Argao. Kini subay sa hangyo sa mga mayor sa Bagatang Sugbo na apektado sa bagyong Queenie. Inay karong Disyembre 5 himuon kini sa umabot Enyero 5 sunod tuig. Samtang ang mga nagpuyo sa mga danger zones ug mga lugar nga maigo sa mga pagbaha ug landslides, gitambagan nga mangandam na sa pagbakwit tungod sa umaabot nga bagyo. Lakip usab nga giawhag ang mga nagpuyo duol sa dagat sa pagpangandam batok sa storm surge. King Perez, sugin nimi. Nagpadayon nga ubos sa red alert ang Office of the Civil Defense Region 7 sukad kini gideklarar ni atong bagyong Queenie. Usa ka pre-disaster risk assessment alang sa bagyong Ruby ang ipahigayon og mga adlaw alang sa mga sakop sa disaster offices ug mga kadagkuan sa ahensya sa gobyerno sa Rehiyon 7. In fact, there will be a pre-disaster risk assessment meeting tomorrow at 9 o'clock sa Crown Regency. Supposedly Thursday to pero among gi-advance. Tungod kay gipanglantawan nga usa ka kusog nga bagyo si Ruby nga posibleng musud sa Philippine Area of Responsibility karong semana, ipasidaan-daan ang Office of the Civil Defense Region 7 nga ipatuman sa mga lokal nga kagamhanan ang preemptive evacuation o pagpabakwit sa mga mulupyo nga numuyo sa danger zone sa di pa moagi ang bagyo. Lakip na niini ang storm surge o dagkong boundary sa mga coastal areas, labaw na sa mga numuyo sa mga balay nga ginama sa light materials. So, expected na nga sa low-lying areas, mabanlas ang mga balay, mga guba ang mga national highway, municipal highway, barangay highway, kung daplin sa shoreline. Tambag sa operations officer sa Office of the Civil Defense na dili na magpaabot ang mga namuyo sa mga danger zones na magpapugos sa mga lokal nga kagamhanan sa pagpabakwit atol sa bagyo. So again, I urge everybody to dili lang kay please strictly adhere to what the authority naghatag og pahimangno. King Perez, News 5. Ibanabana nga mulanfall ang nagsingabot nga bagyo karong weekend. Nganlan kini ug Ruby, inigsulod nini sa Philippine Area of Responsibility karong Huwebes sa kadlawon. Andrea Patenya, sugin limi. Gi-upgrade na sa National Oceanic and Atmospheric Administration sa United States ngadto sa usa ka tropical storm nga dunay international name nga hagupit ang weather disturbance nga gi-monitor karon sa mga weather stations. Usa pa kini ka low pressure area kagahapon sa buntag nga nahimong tropical depression pag-udto ug hingpit nga nahimong tropical storm pagkahapon. Sa 8 a.m. bulletin sa Pag-asa, nasigpatan ang tropical storm hagupit 2,405 kilometers east sa Mindanao nga dunay maximum winds nga 75 kilometers per hour ug gustiness nga 90 kilometers per hour. Gikan sa 25 kilometers per hour, mikusog nga to sa 35 kilometers per hour ang movement niini paingon west-northwest, diin gipanglantawan nga Huwebes sa buntag na kini musud sa Philippine Area of Responsibility ug panganlandayong bagyong Ruby. Sabado o Domingo kini expected mo landfall. Matud sa Pag-asa Visayas, dunay duha ka scenarios nga posibleng mahitabo inigsud niini sa PAR
base sa nagkalain-laing modelo nga ilang gigamit. Una, mao nga mo recurve kini padung sa Japan, ug ang ikaduha mao nga moagi kini sa Visayas o sa Luzon. Kung sa Visayas moagi, susama kini grota sa bagyong Yolanda. Apan ilang gipanghimakak ang mga nanggawas nga online posts karon nga dako ang posibilidad nga mahimo kining super typhoon. Matud pa, layo ra ang posibilidad nga susama kini gikusgo ni Yolanda. Base sa models nga ilang gipangtan-aw karon, mao nga awhag nila sa publiko nga di dayon magpada sa mga panic messages. Mas less strong ani siya kay Yolanda kay as of now 75 km per hour. So based on Japan models, mga medyo mahina ani siya i-compare mo kahit na kung pwede hindi mo na sila mo tuo kung ano talaga ang kabaskugon sa Baguio. So monitor lang sa warning ng Pag-asa kasi upon entering the Philippine Area of Responsibilities, nag-i-issue rin tayo ng mga tropical cyclone warning. Apan bisan og wa nila mapanglantawi sa pagkakaroon nga susama o mas kusog si Rubini Yolanda, makahatod gyapon kinig mga kadaot sa mga maapektuhang lugar, mao nga angay ng mangandam. Kung ano na siya, typhoon category, so ano siya mo, tumbang mga kahoy, there is a possibility of storm surge, then floodings. Giklaro sa Mikasilagan nga usa ra ka weather disturbance ang ilang gi-monitor sa pagkakaroon, sukwahi sa mga taho nga dunay duha ka weather disturbances nga nagsunod. Andrea Patenia, News 5. Mga disaster offices sa kalungsuran giawag sa Kapitolyo sa pag-ila ng daan sa mga lugar nga mahimong peligro sa pagbaha, landslides o storm surge. Buot sa Kapitolyo nga makapangandam na ang matag barangay sa ilang buhaton alang sa paglikay sa pagkalas sa kinabuhi atol sa Baguio. Jinky Baguio, Suginlimi. Karon pa lang nangandam na ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office alang sa pagsulod sa bagyo. Ang matag LGU, subli nilang gipahimangnuan nga di gyud mo kumpiyansa sa matag public storm signal nga ipaybaw sa buhatan sa Pag-asa. Not maybe panic, but it's a way of telling people, oy, mo kumpiyansa, no? But wa gyud mamatay, why madisgrasya kung andam ta. Mao gyud na ko mensahe. Matud sa Kapitolyo, panahon na nga magbinantayan og aktibo sa kanunay ang matag Municipal Disaster Risk Reduction Office aron hingpit nga malikayan ang mga casualties sa bisan unsang katalagman. Third is go back to your risk assessment. Dili wala ganay kay risk assessment o kay hazard map unsa may mobliya. Unsa may bibliya mo kanimo agi ang baha kanimo ang landslide delikado ani. You have to go back to the hazard map. Jinky Bargio, News 5. DPWH nangandam alang sa dugang kadaot sa infrastructure sa Central Visayas nunot sa hulga sa kusog nga bagyo. Dagan nga mga taytayan o kadalanan sa Kabisayan ang nahiagom sa kadaot sa bagyong Queenie. Andrea Patania, Suginlimi. 306.45 million pesos ang kinatibuk ang danyo sa infrastruktura sa tunga-tungang Kabisayan tungod sa bagyong Queenie. Dinhi sa Sugbo, apektado ang Natalio Bacalso Avenue nga musubay sa Buluon, Dalaget ug Oslob. Lakip na ang Santander Barili Toledo Road ug ang Dalaget Mantalungon Badjan Road tungod sa mga nangatumbang kahoy, landslides ug pagkaguba sa riprap ug mga slow protections. Samtang sa mga taytayan, apektado ang Argao Bridge, Dalaget Bridge, Lusapon Bridge, Luka 1 ug Luka 2 Bridge, Bato 2 Bridge, Tangbo Bridge, Suba Bridge, Look Bridge, Saliring Bridge, Montañeza Bridge, Matutinaw Bridge, Malbog Bridge, Tapon Bridge, Mag-Alambak Bridge ug Kampakas Bridge. Maagian na kinita ng apektadong daan ug taytayan gawas lang sa Saliring Bridge. Samtang 13 ang i-classify nga for immediate repair. Sa Bohol, unong kadaan ang naapektuhan sa Tagbilaran City ug Gindulman. Samtang sa Negros Oriental, unong kadan ang natabunan og debris usa ka slow protection ang naguba, samtang 5 ka flood controls ang totally damaged tungod sa bagyo. Batod sa DPWH, wa sila magproblema sa budget sa pag-aayos sa mga nangagubang infrastruktura, sanglit duna sila naka-standby nga calamity fund. Padayon gyapon karon ilang pag-install og warning signs, clearing operations ug ang pag-repair sa mga nangagubang taytayan, slow protections ug flood control. Gipaningkamutan nilang madali
kini, hilabi na nga duna na say weather disturbance nga gipanglantawang musud karong simanaha. Samot kung kuan ka ng ginagmay unahon lang gyud ka ng needs immediate repair lang gyud ang kuan kay kuyaw man sad kung inigagi simbako ba kuan kuan gyud na nila. But kani siya nga damage kung dili na kayo siya po. Dili kasagaran kay sa ilaw may simintoon raman na nga mga bato bitaw na ibalik bitaw na grip wrap. Tungod sa dugang bagyo nga musud sa di pa mahuman ang tuig, nangandam na daan ng ilang engineers ug on standby na ang ilang mga ekipo ug maintenance personnel aron muresponde in kasog duna na say mga daan ug taytayan nga di maagian tungod sa mga landslide ug pagbaha. Eka ng mga dump truck ay ang butangan sa mga trees or either kung magkinahanglan jud og kanang iyahang loader kanang para pag-alsa magbitbit na pero sa district na asad na sila na. Andrea Patenia, News 5. Giandam na sa Cebu Provincial Budget Office ang pondo alang sa 15 ka mga lungsod sa habagatang Sugbo nga gipaubos sa state of calamity human maigo sa bagyong Queenie sa milabayng semana. Jinky Barrio, Sugin Limi. 30 milyones pesos na lang ang nahabiling pondo sa Quick Response Fund nga iapod-apod alang sa 15 ka mga lungsod sa Bagatang Sugbo nga gipaubos sa state of calamity gumikan sa bagyong Queenie. Ang maong pondo dili kaigo mao nga mag-agad lang sab sila sa budget gikan sa lokal ug nasyonal nga panggamhanan aron masugdan na ang pag-apod-apod ini diin prioridad ang panginabuhian sa apektadong residente. Kuan ko na, ang first nga line of defense ng calamity ang local government unit man gyud. Munisipyo ilahang pondo. Kulang man gani mga assistant sa gobernador o hindi pa sa gobernador siyang kabukot o mahatag ta. Magamit mga ato Karsada, Taytayan, DPWH man na, no? DepEd, that's national level man na. So, then ang kanang housing natay counterpart tingali pag-develop sa yuta. At the same time, that's the National Housing Authority. Dugang sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, miabot na sa 230 million pesos ang natala nga kadaot sa Southern Cebu. Apan ila pa kini i-validate, kay posibleng mas ubos pa kini itandi sa unang gideklarar sa mga LGU. I hope mo decrease pa na siya. Kay kung mulapad ganina siya, you know that there are other big concerns sa Yolanda pa, no? Although natay gamay pang funding, pero we have to validate that then let's prioritize, no? Jinky Barrio, News 5. Gibisita sa mga tinugyanan sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ang barangay Manipis sa Dakbayan sa Talisay aron ma-assess ang lugar human masayri nga daghan na kini og insidente sa mga rockfall ug landslides. Matud ni PDRRMO Head Baltasar Tribunalo nga angayan kining monitoron sa kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay aron malikayan nga dunay makalas na sab nga kinabuhi human ang insidente kagahapon. Ang PDRRMO dugay nang nakadawat og taho sa kadelikado sa lugar mao nga awhag niya nga gamiton unta sa kanunay ang hazard mapping nga gihatag sa Mines and Geosciences Bureau labi na karon nga mukalit ang pag-uwan. The responsibility of the government in fairness of Talisay City, the contractor must also assign safety officer. Tana kay kadlaw o gabi man at least part na sa ilahang gitawag og safety and security ba. Nunot sa pagkasikop sa Swiss National nga nasakpang magpasud og mga minor de edad sa iyang beach house sa lungsod sa Santa Fe, ang Provincial Council for the Welfare of Children ug Children's Legal Bureau nabalaka na sa nagkagrabing kaso sa human trafficking. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Gikaalarma na sa chairman sa Provincial Women's Commission ug Provincial Council for the Welfare of Children nga si Vice Governor Agnes Magpale ug ang Children Legal Bureau ang kaso sa human trafficking nga naglambigit sa mga langyaw ug mga minor de edad. Sama sa baguhay lang rescue operation sa mga minor de edad gikan sa mga kamot sa usa ka Swiss national nga si Walter Hawk. Nasayran nga ang labing bata nga gidudahang giabusahan nag-edad og 5 anyos ug di na say batan-ong deaf mute. Those other children, we monitor 10 children. There are 5 in our custody. There are children as young as 5 years old. In fact, we were able to take pictures of this Swiss national
going around in Bantayan, no, together with very, very young children. So he acts as if actually it's okay. Gitun-an pasab sa NBI, CLB ug PCWC kung lakip ba sa ilang pasakaan og kaso ang tag-iya sa panimay nga giabangan sa Langyaw. Nasayran nga usa ka tuig na silang nakadawat sa taho sa binuhatan sa Langyaw apan maayong mutago ang dinakpan siyang binuhatan. Pero on-off magud ang investigation and at the same time, siya pud on-off pud siya at the time sa iyang activities. And it was only just recently nga gasagunson mo as we monitor him successively gasagunson pud ilang activities. So it strengthened our resolve that we have to ask for help for the application of the search warrant through the NBI so that we will have immediate access to these children. Wa sa gibutyag ni NBI Regional Director Attorney Max Salvador kung doon na ba'y laceration sa mga bata nga naluwas apan giyong pipila na niini ang nakahatag og statement nga makapaligon sa kaso batok sa Langyaw. There are so many forms of abuse. Kaya we are looking at all those forms of abuse. Kasi yan, whether we like it or not as a qualified nasa ngayon. Also to serve as an example to all the rest, no, and they will not do the same. And also for the parents, no, actually this should be an educational experience also for the parents, no, that it is not okay for their children to be in the company of these foreigners alone or Padayon pang gipaubo sa psychological intervention ang mga bata, kasong child abuse ug cybercrime ang posibleng ipasaka batok sa Swiss National. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Misaka sa punuan sa Lawaan ang anaa nga naa may mutang tapad sa kumbento sa simbahan sa Barangay Mabolo, Cebu City ang usa ka lalaki nga gituhuang dunay diferensya sa pangisip. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gikagubtan sa mga residente sa Barangay Mabolo pasado alas 10 kagabi ang usa ka lalaki nga misaka sa punuan sa Lawaan nga nimutang tapad sa kumbento sa Mabolo Church. Giingong midagan si Crisanto Piscante dihang nasigpatan kini sa mga bantay sa simbahan. Ila kining gigukod sa pagtuo nga kawatan apan abti kining misaka sa atop sa simbahan og milayat ngadto sa punuan sa Lawaan. Naglisod na sa pagkanaog ang mga taga-barangay niini mao nga nagpatabang sila sa Cebu City Fire Special Rescue Unit og pinagi sa hagdanan giduol sa rescue si Piscante og gikobinser nga mukanaog apan mibalibad kini kay duna ko na gusto mo patay kaniya. Nahadlok sab kini nga kulatahon sa mga tawo nga nananaw. Kining habol magigamit nga improvised safety net pagpangandam kung kalit nga mo ambak o mahulog si Piscante. Nagmalampuson ang negosasyon dihang buot na kining manawagan sa iya mga ginikanan sa Mindanao pinagi sa mga tigbalita nga mi-cover sa insidente. Ningon ko mas dako tabang sa media kay makita sa TV ang imong panawagan sa imong ginikanan. Ang iyang problema is na ako na imong patay niya. Ana, kumanaog siya. Tapos gipasangin lang siya ang pangawat. So gi-advise na mo nga kami ni sa kahoy para i-rescueon siya. Then walay may tabo niya. Gimakak ni Piscante nga kawatan siya og igor agud siyang mitago sa mo patay kaniya. Lumad nga taga Mindanao si Piscante nga usa ka mamusurahay og nagpuyo sa Seras. Okay na, boss. Nadlo ka ganihan? Nadlo ko na sa kuko sa nadang tao. Wala man ko sala, boss. Wala. Nandiri man kami saka. Tungod sa adlog na ako. Kasamtang nga naa sa kusudiya sa Barangay Mabolo si Piscante o gitun-an pa ang pagpasak og subong batok ni ini. Ryan Sorote, News 5. Patay nang nakaplagan ganiyang buntag ang usa ka lalaki nga katapusang nakitaan nga nagduwa og basketball kagabi. Leslie Caminadi Vistil, Sugin Limi. Napalgan sa kadagatan sa sitio Kanlingo, Barangay Sabang, Dakbayan sa Danao ang patayng lawas sa 22 anyos nga trabahante sa Mitsumi nga si Daniel Morales. Kinsa dunay mga samad siyang naong. Emosyonal ang amahan niini, human ini masayre nga patay na ang iyang kinamanghurang anak. Sa inisyal nga investigasyon sa Danao City Police nga kagabi nagduwa og basketball si Daniel at bang sa gitrabahoan ining kumpanya diyang milusot ang bula padung sa dagat. Uyugon sa siyang kauban. Siya rin layat sa dagat. Nga karon pagka taon
nangayo ko ng tabang, singgit sa tabang ang katong ni itong pangita gabi pas laitan na nangawag nga to rescue pod. Wala mo ginakitaan. Ang magsuong maksong dino nga mananagat mo ay nakakaplag sa patayng lawas sa biktima. Kami niya. Ano lang, ano masala na yung lumusda. Suway ni pangita. Libog na namin suwayan. Narimis lawam dapling. Sa doon, kita nga mo. Diskanan. Sana niya, nagkumambawa gabi na bangkan sa bato. Ano na ito kayo? Murag na yung mga tangos. Leslie Caminadi Vistillo, News 5. Posibleng utang ang hinungdan kung nganong gipusil ang usa ka lending collector nga taga Barangay Tejero ganihang kadlawon. Ryan Sorote, Sugin Limi. Padayong giobserbaran sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang kolektor sa lending nga si Alan Miras nga gipusil pasado alas 2 kaganing kadlawon sa may Dan S. Osmeña, Barangay Tejero, Dakbayan sa Sugbo. Kauban ni Miras atul sa pagpamusil ang iyang ikaduhang kapuyo nga si Ida Limpe samtang nangaon sila ining lingkuranan tunga-tunga sa daan. Gingong usa ka motorsiklo ang niabot diin sa kaini ang gunman nga giilang si alias Timoy. Abot ang gamotor, laog, kargo na pusil. Na dito na sa nahagba. Lima ka empty shell na diri. Nakadagan pa si Miras og pipila ka metros apan naabtan gyud siya sa suspek og naego sa tiyan, abaga og apapangig. Wara na unsang kapoy niini human makadagan palayo sa gunman og nakatago. Tulo ka kabang sa kalibre 45 ang nakuha sa crime scene. Unang gida sa temporaryong Cebu City Medical Center ang biktima apan gibalhin sa VSMMC. Nag-abot sa tambalanan ang duha ka makapuyo sa biktima. Di nang usa mabdos. Giingong mag-usa ka semana nang way uli-uli sa iyang unang kapuyo ang biktima human sila mag-away. Sumasa mga kapuyo sa biktima. Suod nga higali na ini ang gitumbo ka gunman nga si Timoy nga ilara sab silingan sa Barangay Tejero. Wala lagi ko nakakita, pero maura na yung ginito ko nga. Sige nito. Di mo naman to yung ginito. Doon ay atraso siya? Wala, may kabalo. Ryan Sorote, News 5. Gipapriso ang usa ka bana human mang hostage sa iyang mga ugangan. Leslie Caminadi Vistillo, Sugin Limi. Gipriso si Junel Largo kay giingong ng hostage sa iyang mga umagad pasado alas 6 kagabi sa Maydan Colon Corner, Panganiban. Nakuhaan kini og kalibre 38 nga adunay unom ka bala. Ang asawa niini nga si Estrella miingon nga wa gi-hostage ang iyang inahan ug igura siyang gipangita siyang bana. Ang kabit sa dinakpan mo gibasol ni Estrella sa nitabong kagubot. Wala man sa hostage ka nang nangita na siya nako nya. Wala man ko diha. Nagpaabot siya nako. Kay tungod mo ko na siyang kabit kaya nasa labangon ba. Ang labandira niya nga nasa labandira sa mga buta ba. Mao na hinungdan ang kabit niya. Minyo pod ba. Bigaon man ko nang bayana o igat ba. Tungod sa kahadlok sa ugangang babae sa dinakpan, nagpakitabang kini sa mga silingan ug sa barangay. Wala mo gi-hostage gyud nga gihol. Awa gyud noon pero di ay pistola lagi ingon man siya pamatyon ning tanan. Nihimakak ang dinakpan nga ng hostage siya ug buot ra niyang istoryahon ang iyang asawa. Sa investigasyon sa kapulisan nasayran nga adunay panagbangi ang magtiayong Largo nga mo'y hinungdan sa kagubot. Di ko nang kung anggol mo naaway gabi pero kibaw nga asawa lang. Mabita nga siya nila na dia. Pag gusto lang ng storya mo. Maura din ako. Sunsan tong pagkahitabo nga imong gi holding nuang kwan. O giwan pala ko sila. Dili sila makagawas eh. Kaya ko. Kuno na kamo, naamon jud mo. Naamon jud mo yun. Dadko mo din naamon mo sa tundanan yun. Kuno na anyo og gihol pala ko sila, giusted pala ko sila. Way usaw nila makagawas. Naan yun nila. Sa amo ang gipalagman nga investigasyon, panagbangi sa bana ug asawa. Then ni-intervene ang ugangan. Mo na siguro daghan manggod nga ang gulo nga atong gi kuan og basta sa pagkakaroon ng among initial personal issue. Leslie Caminadi Vistillo, News 5. Duha ka lalaki nga nagtap-tap sa ilang mga naong mao'y mitulis sa Palawan Pawn Shop nga naimutang sa UN Avenue sa Dakbayan sa Mandaue pasado alauna karong hapon. Gibuwak sa maong mga lalaki ang bildo nga gibutangan sa mga lahas sa pawn shop gamit ang tie range. Nakuha sa CCTV camera ang hitabo ug nakuha na ang kopya niini ang kapulisan sa Mandaue. Ang gwardiya ug teller sa pawn shop giimbestigar pa sa mga otoridad. Sa kasamtangan ang mga sakop sa Scene of Crime Operatives, SOCO, nanguha pa og fingerprints sa lugar.
Di pa sa matino kung pila ang nasakiyo sa mga tulisan. Sa guard lang. Ang guard mo nagitiunan? Sa guard. Dili na mo makuan sir, duha man among nakita sa sulod basin napay kuan sa gawas ba. Kay murag na sila lookout. Paspas kayo. Naangol ang pahinante sa usa ka truck di karga nga dunay kargang LPG tanks nga nalimbuwad sayo kaganihang buntag. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Nalimbuad kining truck nga adunay kargang mga LPG tank pasado las 5 kaganihang buntag dinhi sa may South Coastal Road habig sa dakbayn sa Talisay. Iyong gikan sa dakbayn sa Sugbo ang truck nga gimaneho ni Guillermo Fabillaran. Matod sa driver nga tungod sa kadangog sa karsada naglisod siya brake. Hinungdan nga nabanggaan niini ang Pajero nga gimaneho ni Seymour Caballero. Padulong ko dito sa sawat sa karkat. Nilabang ang Pajero kaya di naman ako madaw break kay ikis-ikis man ang dagan sa kinan. Matong nadasmagan siya agad. Itong dasmag balitok kagkuha. Hinay ra ang dagan sa Pajero sa pagtuong nga layo ra ang truck di karga apan wa damha mabangga kini. Ang kaning kuhan, crossing ni sila ang kaning Pajero paingon dito poblasyon Talisay. Pag-abot sunga nawadaan ni pag-brake sa driver. Wa mo pugong yung brake, magulong na igo, Napiit sab sa pagkatumba sa truck ang pahinante niini nga si Valeriano Masayon ug iyong posibleng nabali ang wang tiil human nagrabihan sa pagkapiit. Leslie Caminada Vistil, News 5. Duha ka pintor natagak sa building na ilang gipintalan. Patay nang nadala sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang usa ka Jovito Alvarado, samtang angol ang usa ka Crisinto Kupta. Ang duha nagtrabaho sa gitukod nga FLB Corporate Center nga gi-construct sa ASEC Development and Construction Corporation. Sa mga engineer, ang kandola, naputi, ang sinampayon. Okay. Naputi ba na tagat? Nasa sila sa Perondis, pero nada sila pagkatagat. Attorney Georgia, mga kapatid, before anything, I would like to greet ang akong inahan, no? Oh. The only woman in my life. A very, very happy birthday. Happy birthday, ma, and I love you always. Happy birthday, Madam Soko. Ug maukat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soko. Dagang salamat ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita. aksyon!